Siya mo ay gipasangin lang nga nakasala. Makoy pa siya, nag-angkon daw siya kuno nga anak sa Dios. Muna mga parasiyong mga eskriba, nag-judge sa iya nga din siya ilansang sa krus kay nganuan. Blasphemous o blasphemy ang gingon niya nga anak daw siya sa Dios. Muna mga tao at unang panahon, bisan young people, mga Hudiyo, dili mo tuong nga si Jesus Christ anak sa Dios. O bitaw nakita karon mo to bata nga si Jesus Christ anak sa Dios. Muna importante nga din atong hisgutan ron. Nga din nganong gi-redeem ta niya, kanang redemption, unsa may gi-redeem sa Ginoo sa tuwabi? Sala. Muna ko ang tao gani dili mag-search. Ang wali maora na iyang gingon. Gi-redeem ta niya sa sala. May ngano man giluwas na niya sa sala, kay ang bayad sa sala kamatayon mo. Diba? The penalty of sin or sin is death. Ang bayad sa sala kamatayon. Una ang mga tao sa pa si Jesus Christ, mga matay lang, mga sakit, mga luya. Karon sa diyan ani-ani na si Kristo, mo bitaw na ang iyang mensahe. Nagsulti siya about anang kingdom of God ug iyahang gipang-ayo ang mga masakiton. Mao ginagingon ni Jesus Christ. Niani siya to preach the gospel of the kingdom of God and heal the broken. Iyang gipang-ayo ng mga nabungkag, mga balatian. Mao ginagiayo niya mga balatian, di ginamawala, walay nagwali ba. Giayo ng mga balatian na ang tanan mo dool kang Kristo Jesus, musunod kang Kristo Jesus, dili na magkasakit ngadto sa kamatayon. Although doon na may mga gitawag balatian, dili daw ikasakit gid maayo ba. Dili ingon ikamatay, dili ingon ikaluya nimo nga dili nakakalagad sa Ginoo. Kay usahay kanang balatian manggo, yung panidyo, badlong mangguna sa tuwa. Rebuke ba, rebuke. Hinumdum dahil kaspulong sa Ginoo. O pareha na ron nga din, ang pulong sa Ginoo, sa gingon ni Isaiah, by His wound, we are healed. Katong stripe gani sa yung likod, gani, gibunalan man siya. O ito yung gingon ni Jesus Christ, ni Isaiah. Pinaagi ko, nangaayo na ta. Pamita na diyan sa tubangan sa Ginoo. Kung ikaw nag-search lang, maubito na nga din, karon akong na search na to sa pulong sa Ginoo, kanang unsa gyud ang redemption, unsa gyud ang kaluwasan. Tanang tao giluwas sa ilang sala. Na ang bayad sa sala mao ang kamatayon, nya kay si Kristo naman ang nagbayad, o dili na ta pwede mo bayad. Pero kung ikaw namatay, ikaw ang magbayad. Na ingon ana lang gud nga pagtuo ba. Mingon ka si Kristo nagbayad sa imong sala. Nga naman ang atong sala bayran man niya. Kay mamatay man gud ta. Mausad na karon ako musulti klaro. Basi kamo dili pa mo mutuan na okay lang. Wala gusto sa Ginoo mahimo mong tinuod witness ba witness. Saksi gyud mo nga ang Ginoo nga ani gayud aron tagatag kinabuhi. Kanang kinabuhi ba nga eternal ba kanang sugod nimo pagdawat sa Ginoo do na kay eternal life. Nga bisan pagbalik ni Kristo sa ulang adlaw sigurado na ka. Mao bisan miingon si Jesus Christ ang mulahot sa walay katapusan mauray maluwas. Kung hindi ka kalahotay, kinsa matuwa kalahotay? Katuwa kalahotay pagsimba, pagday, paghimaya, pagtahod, pagpasalamat. O ito'y gilingon, kay kita diri niya ni sa pagpangalagad do Ginoo, pagpasalamat man ni for His mercy. Kanang iyang kaluoy ba? Sabi ni mo, wata nangalagad sa Ginoo kay wata kaluoy. Nangalagad sa Ginoo, mo na itong pagtuo dapat ha. Nangalagad sa Ginoo kay gikaluoy ang taniya. Nga kita diya itong gitawag. Kita itong gikaluoy sa Ginoo, dili ingon nga pagpalantang ni Kristo tanang tao na. No, naapay gingon, mao dito ng baga ang pulong sa Ginoo. Mo na maghisgo tayo ning redemption. We are redeemed from the grave. Mo ning una. Lugnanan ba? Di ba? Ang ato ang balay lugnanan lang.
Ang lawas mo balik man sa lubong mo bitan na yun, magkalot dito kay nga naman kanimong lawas ibutang na nila sa gawa. Mabaho na. Mo nang ibutang yun na sa grave. Ikadua, giridim ta sa atong kaaway. Kabaw ba mo sa atong kaaway? Kanang gitawag og mukawat sa atong kinabuhi. Mulaglag, manang gingin to steal, to kill, and to destroy. Mga tao rin sa kalibutan, bisag Kristohanon, nakawat lang gyapon sa Ginoo kay ngano man kanang steal sa yawa, kanang mga Kristohanon nga na disgrasya. Kanang Kristohanon nga nawala lang kalit, naunsa lang kalit. Mga gingon na steal. Kanang to kill, manang gingon mga Kristohanon nga nangamatay sa balatian. Ngano man mamatay man ta sa balatian nga di ta ang Ginoo nato gamhanan man. Una-una daw, ito ba mo nga gamhanan ang Dios? Muna ang tao wala kabalo kung sa igawon sa Ginoo. Ngano man kay wa man nag-search. Mao bitaw na ang preacher mag-search gyud na ang preacher dapat dili na magpatakagwali nga pa ni Solomon the preacher sought a fine words, upright and acceptable words, the words of truth. Mo nay pangitao sa mga magwawali kung may acceptable words. Wa kita nangalagad because of life. Kaya nga naman, i-appeal man ta sa life sa Ginoo. Ang Dios buhi, sumapit ka sa mga buhi nga nangalagad sa Ginoo kay dili man na siya sa Dios sa patay. Anong mga patay nga pagtuo ba, nga naay pagtuo patay mo nang giingon, dili na sila buhi, naay pagtuo pero patay. Mo nang giingon, makaluwas ba niya ang pagtuo nga patay? Dili. Mo na iyang giingon nga din, kinahanglan mag-work yun. Mo na itong hisgutan ron ang redemption. Ang ikadwa na itong redemption, nga giredeem ta from the enemy, kaya ikatulo mangubuhaton sa kaway, destroy. Laglagon yun ka. Kung di man ka mamatay, ma-steal. Dili man ka ma-steal, dili man ka ma-kill, ma-destroy, ratapuhon. Kaya nga naman, muadto ka sa distraction ba, ang imuhang life, mo nang gingon, peace and security, suddenly, distraction. Mo nang gingon gingon ni Jesus Christ nga di kita na nagtawag Ginoo makasud sa langit. Kaya nga naman, ngay nangalagad nga wa na ilhi sa Ginoo, bisan pa niingon sila, di ba Ginoo, nagprophesy ko, kanang nagprophesy magwawali na, nagingilig og mga yawa, kanang mga nagingilig mga yawa, mga Kristohano na nga kusog kayo mo rebuke ug kaaway. Sa tinuod lang kung rebuke gali mo dautan, ang inyong kagalingon may rebuke ka, ayaw na sila. Kay naa sa imo nagagikan. Kung sa may nagagikan nimo, kung nasuko sila, ayaw review ka. Ang pangutano nimo, nganong nasuko siya sa imo ha? Mo nang gingon badlunga imo kagalingon. Say atong unang panahon, mo review mo sila bisag asa. Lain ra ba nang review ko nimo imong kauban? Suko ra ba na abi nimo si Satanas na? Sa tinuod lang si Satanas na adili sa kasing nato. Na-open lang na sila. Mo nang nasuko. Mo nang review kayo yung kagalingon. Ginga naman. Mo nang enemy, kanunay nga mo sulod sa kasing-kasing mo nang gingon ni Apostol Pablo nga dunay war sa iyang sulod sa kasing-kasing. Dunay war ba? Nagira. Ano man? Doon naman ko'y duha ka balaod sa sulod. Ang balaod una, kining balaod sa kalibutan. Nga unod nun ba? Balaod sa kalibutan, nga kanang mangibog, warang gingon, kanang tanan mga gibuhat ato sa kalibutan, dili na about love, ha? Bisag pag magminyo ka na imong uyab, dili na about love. It's about lust na, lust. Kaya mo, bitaw na makigminyo ka niya, kaya naibog ka niya. Sadya nga mingo na ang pare, gigugmaon ba nimo siya? O dawaton ba nimo siya? Mahimo nimong asawa, gigugmaon ba nimo siya? O diyan, ani mo, muingon na kay, yes! Kay imo naman, ikaw daw kuno higugma ng mga butang nga dili imo. Kabaw mo sa nang gugma, kanang ginampi ka, giampingan niyang sa kabutang ba?
Muna, why love, dili, ayaw mo pag-ingon nga kung ikaw nakahibalo na sa pulo sa Ginoo, kanang kaminyon, dili, na may tungod sa love, mahitungod na sa kaibog nimo. Unya, diyan na, higugmao na nimo, labi na kung ikaw iya sa Ginoo, kabalo na ka sa paggugma niya. Munang gingon ang love, sulti man yun ni Jesus Christ, ni Apostol Pablo. Gawas pa ang love. You know what is love? Ginoo ng love. God is love. Dili na ingon na kay love. Ginoo na. Kung wa kay Ginoo na, di kay love. Kabalo di ka mahigugma. Di. Munang kung di ka mag-search sa pulong sa Ginoo. Ang ikatulo nga gi-redeem sa to kanang ato ang last enemy. Death. Kanang kamatayon ba? Mamatay ta. Manong mamatay mo ang tao. Kaya maumang na ang tuyo sa kaway na to. Pat yun dito ron dito makatso sa eternal life ba? The opposite. Ang sa ganay opposite sa life? Death. Ang yawa, death. Ang Ginoo, life. Gibuhat na sa Ginoo, gitagaan tag life, unya, ni anhimang pod si Satanas to kill, to destroy, and to steal. Wala nga si Jesus Christ, matod pa niya, ang Son of God daw, ni ani siya dinhi, aron paghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Muna ato ang alagaran nganong mga laga daw sa purpose nganong naghimo man tag pagpangalaga diya sa Ginoo. Aron maadto ta dito, nya makadto ka ta dito og dili ta kalahutay. Nga din in the grave ingon pa niya dito, there is no hope. Wala na may paglaom na. Grave cannot praise God. Ang lubnganan dili na nakadaig. Mo nang ningon si Job, ayaw ninyo wala ta nga anyong balay mo na ang lubnganan. Na nagbayad ng mudaan, nagbayad ng tadaan. Wala isog musulti ni ba kay ulaw kayo. Sa tinuod lang, wala naman yung manulti kay sa ila palang daan, ang kamaturan ni depart. Mo na nga ang mga tao ngayon sa Ginoo, bisag karon imong tan-aw ron ang mga Hudiyo wag kailan Jesus Christ. Nga si Jesus Christ gipadala gyud sa Amahan. Nga naghatag og life. Mo na ang ika-tulo nga ang ato ang redemption because of the grave, because of the enemy, because of death. Atong last enemy is death man. Diba? Sa 1 Corinthians chapter 15, ibutang na sa Ginoo ang tao diya sa order, i-order na ang tao ba nga dili na mamatay, i-order na niya. Butangan na niya, mo nang gingon doon ay twinkling o panay, ngaron ang tao makasud sa gingarihan sa langit, kaya ang dugo o unod, di manggod ka, sulod na gingarihan sa langit. So therefore, mo na do not changes in the twinkling of an eye, mo nang gingon nga, do not translation ba? I-translate na itong unod ngadto sa spiritual body. Kanang ma-transfer ba? Ma-usab ba? Imbis unod na, usbon na. In the twinkling of an eye, it changed na. Nga dili na mamatay. Mo na, ningon siya dito sa 1 Corinthians chapter 15, verse 15, 54, na matod pa niya the last enemy or sa 54 nga matod pa niya nga ang death kuno wala na instinct, wala na energy, the power of death nga bungkag na because of the victory nga kita makabato na ng victory nga ang Ginoo gayon mo'y mag-change na to. Muna nga kinahanglan nga i-redeem ko sa ang tao, i-redeem from the grave, from the enemy, from death. Nga pa niya din sa Matthew chapter 16, verse 28, verily I say unto you, there be some standing here which shall not taste of death till they see the Son of Man coming in His kingdom. Matod pa niya, sultihan ko gayud kamo, matod pa ni Jesus Christ. Adunay mga tao dinhi nga magapabilin, magabarog, nga dili katilaw o kamatayon hangtod ilang makita ang anak sa tao nga mo si Kristo muabot uban ang iyang gingharian.
maghari ba si Kristo. Mo nang gingon nga at mo ni akong gituwa na tungunan gyud gibarugan gyud nato ni nga ang tao gyud di gyud ay mamatay pero di pa to isog na musukol na batawa ko yung mga bersikulo. Pagpay nagpatunay na ako nabasa na tunguna ulitaw pag mao kini usa ni sa ako ang nadasigan dia sa Ginoo nga ang ako manggong prayer sa Ginoo, Lord, gusto ko magpabilin nga makakita ko kanang munaog na imong kingdom. Di mo man yung gingon muhari siya diri. Kanang magpabilin nga unta maapil kung sulod anang kingdom. Kaya di makasulod ang unod dugo, ilisan ko niya. Kanang maapil yun ko. Mo nang gingon ni Apostol Pablo, groaning nga to nga mailisan yun ka. E nga naman, dunay dili katilaw kamatayon, dili gusto yun ka nang di katilaw kamatayon. Mo bitaw na nga ato ning isgutan ning redemption. Nga gi-redeem dita may tungod ng grave. Mo nang gingon niya sa 1 Corinthians chapter 15 verse 26. The last enemy that shall be destroyed is death. Mo na ang last enemy. Unya ang second, last na nato na kalaban, kamatayon, doon naman yung doon ka kamatayon manggod na gisulti sa Bible. Ang first day is about grave. Mo na gilukata ng first date. Kaya nga naman, dili naman ta maka tilaw anang gitawag og resurrection. Mo nang ningon nga bulahan ang nakaambit sa naunang pagkabanhaw. Kay ang ikaduhang kamatayon walay dapit. Ang ikaduhang kamatayon mao man ang impierno. Kung sa minteryo, rest in peace, tinuod yun na. Sa mga tao, nalinaw na siya. Pero sa Bible, kung siya dili niya sa Ginoo, gitorment na siya. Pero kung iya siya sa Ginoo, tuwa siya sa baka ni Abraham. Wa man gisulti diri kung unsa ilang gibuhat dito, basta na sa baka ni Abraham, wala sa langit. Kung mabanhaw ka sa naunang pagkabanhaw, nga mao niya ang pagbanhaw ni Kristo, nga diin gibanhaw sa Espiritu sa man si Kristo, mao sa daon kay magbanhaw nato, nga diha pinaagi sa bautismo, hinahanglan na banhaw na unta ta, aron pag-abot anang pagpamanhaw in the last days, maapil ta kay nabanhaw mata. Kay ang banhawon sa Ginoo, ang i-order sa Ginoo, mga first fruit man lang. Kanang unang bunga ba? Sa pagpangalagad sa Ginoo, kanang first fruit is a firstborn. Kanang first fruit, matod pa niya, sa mga tanan. Unang bunga sa imo mga tinanom. Iya na sa Ginoo. Ang ikaduha, imuhan na. Ang tanan, mga unang bunga sa imong tiyan, iyan na sa Ginoo. The first fruit of your womb, muna iya sa Ginoo na. Manang gitawag og mga firstborn, which is written in heaven, the firstborn, the church of the firstborn. Or na nasulat sa langit. Muna kinahanglan daw kita, ingon ni Apostol Pablo, nga mahimot ang firstborn of all brethren. Sa tanan mga kaigsunan, kita ang unang na tao. Kinsa may unang na tao diri kanang nabag-o ba na nausab gud siya ba mo nang manikamot na kita mo ay unang nausab sa diang yan si Kristo ni dawat kay Kristo na resurrect si Kristo nabanhaw si Kristo nabanhaw punta mo na mga gitawag og mga firstborn unya ikaw kuno na firstborn ba ka so kung ikaw na firstborn ka mo nang tawagon ka og mga born again og new life, na kay new life. Maulang gingon, if any man be in Christ, he is a new creation. All things are passed away. Behold, all things are become new. Mo na mga giredeem sa Ginoo. Kaya nga naman, ang second date na to, impierno. Kung di ka kaambit, kung di ka mabanhaw karon, sa diya nga ikaw gabautismuhan na kay gikalubong naman ta tanan na bautismuhan gilubong pa na lubong wala pa na nabanhaw kundi ka magbanhaw kay ang tanan nabanhaw naa na new life kung makaambit ka sa unang pagkabanhaw
Matod pa sa Revelation, wala na dapit ang ikaduhang kamatayon. Revelation chapter 11 verse 2. Kanang second date, ikaduhang kamatayon. Kung di ka kaambit, kaya usap pag-ambit nimo namatay man ka, kanang resurrection, spiritual ang gingon sa Ginoo na kanang spiritual tinuod na dili nang ingon ang spiritual abi kay ikaw spiritual nga Kristiyano ka mamatay lang diya kung kang sumalig gingon sa Ginoo nga spiritual mo nang ginwa lang nasabtan ba pabita na kini ato ang grupo karon gitawag ni Kisbik the spiritual life in Christ Jesus. Aduna natay espirituhanong life diya kang Kristo Jesus. Kay nangalagad man ta, kay ang pulong sa Ginoo spiritual man ni. Ang atong life, ang adlaw nga diin ang atong life naa kanang Sabbath day. Kanang rest day. Kinahanglan nga kanang adlaw sa Ginoo kung naa kay life nga bag-o, ang imong tinuod nga life, ang imong pagkinabuhi anang life is one day lang. Kung ikaw anay apa sa kalibutan nagkinabuhi, unong kadlaw ang imo, hala pa nagbaho kay dili naman ka sa kalibutan. O bitaw nang si Kristo niya ni lukaton ka, tagaan ka og life. Nya hatagan kag life, ang tinuod nga life nimo nga magkinabuhi ka kanang sa kadlaw lang. Di pagyud ka. May ubang tao himuon pag yun nilang dito sa Lunes usahon mo nang giingon ni Apostol Pablo. Kinanglan ma-convince mo. Matod pa niya sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Sa usa ka adlaw ma-convince mo nga adunay usa ka adlaw nga lahi sa mga adlaw. Kay kanang na-convince daw sa usa ka adlaw nga lahi sa mga adlaw. Mao kana ang tinuod nagkaon sa pulong sa Ginoo nga ang tao dili mabuhi at tinapay lamang kundi sa tagpulong mo na nga kanang adlaw na adlaw yang gingon na dili time. Mabitan ako ngingon nga din time ramong bigi siguro sa tao basta naanad sa time sa Ginoo. Hatagig time ang Ginoo, hatagig time kung alas 11 ang time sa Ginoo. Alas 11 ang ingon sa pastor. No, naay alas 6, naay alas 7, naay alas 8. Saan na lang na wala na nimo giunor ang adlaw sa Ginoo kay mga tao gihatagan man nimo time. Mo na ang giingon sa mga magwawali is ang will na lang sa tao may gihimo sa mga magwawali. Dili na ang will sa Ginoo. Ang will sa Ginoo ang isa ka adlaw iya na. Ayan nagbutangig time. Kaya nga naman, may mangod sila, di mangod na sila kasimba o laing kwan, adlaw. Sabado lang, pwede na sila. Mo nang nabutang ka ng Ginoo nga walay bili ang sa adlaw sa Ginoo. Mo na, kung ikaw simba sa laing adlaw, will day sa Ginoo. Mo bita, mismo si Jesus Christ, wala dito siya nagbuot siyang kagalingon. Hanggang mangani sa Ginoo, kung mahimo, ayaw lang ko. Papaagiya ining pagpasan sa cross, paglansang sa cross, aron mamatay ko, ayaw lang. Kung mahimo. Pero dili ako kabubuton ni imuha. Kaya kung gusto lang si Kristo, dili ay nagangyo na ganit siya. Mo na ang gusto sa tao. Mo po na ang mga magwawali, ang gusto sa tao mo ilahang, diapas. Mo na nga, nahibutang na ng time. Itong una, itong time, alas 5 karon, nag-alas 8 karon, nag-alas 9 hapit na, gitigang nang ito na. Ginoo, natural man ginupulong sa Ginoo ang tao magkabugnaw. Pero doon ay gingon sa Ginoo. Be of good cheers. Muna yung gingon. Redeem the time. Work what it is day. Paningkamot lang ba? Strive yun. Strive kay nga naman. Naisulat ka ba ni tanan? Hindi ka magbantay. Kung walay mo comfort ni mo, wala na nagta. Para sa'yo mag-uul ko nga naman, sa'yo ang tao wala nag-ila. Nagtuo sa Ginoo, pero wala nag-ila sa mga sugo sa Ginoo. Ya, kaning adlaw ni iya lagi ni sa Ginoo, iya lagi ni sa Ginoo. Kung ikaw iya sa Ginoo, imo haning adlaw ni, diha makita nga ikaw ang mo nang giingon dito ni Ezekiel. Sabbath day is a sign between you and God. Ilhana na. Dili nang ilhanan nga ikaw nagsimba, nagsayaw, nagkanta, sa Ginoo, dili na mo nang ilhanan. Dili na mo ang ilhanan nga ikaw nabaptismuhan, ikaw pastor, ikaw reverend, dili na ang ilhanan. Kung dili ang ilhanan, mao ka na ang adlaw sa Ginoo.
Muna ilan ng Diyos. Ingon pa ni Jesus Christ sa Lucas, Sabbath day mean for man, not man for Sabbath. Nga naman, giridim naman ta niya. Giridim ta sa atong kaaway, the last enemy is death. Aron dili ta maadto sa second date, kuya ba ang second date? Haminteryo, rest in faith. Dito sa imperno, rest in anang gitawag tormention. Adi po, pwede kami ngon rest, kaya di makaka-rest. Torment man sunod, kaya nga naman, wag gani dili ganit ang maluwas, manang gingon panimalos gina sa Ginoo. Manay gingon sa Bible. Gani ang Ginoo kada adlaw manimalos siya sa tao. Mabitaw na inungdan nga din dunay mga linog, dunay mga sa panang nahitabo diri, dunay gira dito ng dapit, dunay nagampos dito, nangaunsa dito. Kay kada adlaw ang Ginoo naglagod. Ilabi na katunguwala yung mga Diyos. Kung imong basahon, muna kanunay ang Ginoo nagsilot nila. Pero katong nag-ila, sa Ginoo, may uwa man silot eh. Pero bantayan nato, kay doon ay magwawali, dili serious muwali. Lightly lang ba? Lightly. Doon ay nangalagad nga lightly lang. Kanang dili good serious ba? Gamay lang ba? Dili makasilutan na sa Ginoo kay God is love man. He is slow to anger. Para sa mga tao na ngalagad nga, sa tinuod, basig mayong ka, tinuod, baka dayon siluti, bisag kanang ngimuhang pagpangalagad, binuang lang, waka siluti, kaya nga naman, he is slow to anger. Hinay na siya masuko, pero kung kuyaw na kung ang nasod nga di mga lagad niya, laglagon. Kaya ang Pilipinas, nangalagad man. Mabitan na ang Sodom ang Gomorrah, gipangitaan ni Abraham sa Ginoo. Giingnan si Abraham, nagtanaw mang gupog movie gabi, na-refresh ang ako ang kwan, na ang power sa Ginoo itong unang panahon, grabe. Waklay na numbaling. Ipakitaan na ang mga tao tumunay iya sa Ginoo. Pinaagi ni Moses, napulo pagdahong sa Ginoo. Pag-abot na po ni Jesus Christ, pila ka buok, pagkadaghan, ang power sa Ginoo nga gipakita, giayon niya ang masakiton. Gibuhi niya ang patay, tuo ba mo anak? Dagay siya gibuhi ang patay. Kasaan ninyo na, bisag di nga mo basa, pagtanaw mo Life of Christ, diya sa YouTube. Gipang buhi niya patay. Gipangayon niya ang mga naana ba? Mga taong grasa. Gipangayon niya. Tulog kabutang iyang gikwanak, kuyaw ka ito. Giayon niya ang mga balatian, kanang mga buta ba kanang di ka kita giayon na niya ang mga patay iyahang gibuhi ug ang kanang gitawag mga buang nga diin na kaning mga buang manggod civil spirit na ang nasulod niya. Ako nakatilaw na gyud ko ng hapit na mabuang. Kabaw ba mo kanang hapit na mabuang wala na gyud kay mahulaw-naan. Black kanang mablock din na imong kan ba? Totally black jud kaya ako higdan ako to pagkawala sa kong anak nakaingon nagipog ipatistik ko sa Ginoo mo na makasulti ko ninyo nga kanang mga gitawag ninyo gingon taong grasa wa na mo gunay mahimo wa na nay nahunaw-naan ba bisag unsa na lang iyang makit-an nga bisag basura na pagtan-aw niya kanon man na basura kauno na niya kaya kung unang panahon man good mo man ato ang pagkaon di ba unya wa na siya naguna-una na hugaw bagdili. Basta magkakaon kay kanuna na black naman. Na-out naman ang iyang pangunang-huna. Di na kahunang-huna. Muna ang mga tao na tungunang panahon nga giayon ni Jesus Christ. Tulo ka buok. Mga patay, kuyaw ka itong patay. Kaya nagilag ni sugat kang Kristo Jesus, gipato sa balay. Gani, dunay sa kasundalo nga, kauba nga, nagdakop kang Kristo Jesus. Leader nila nga atog gyud kang Jesus kay nituo siya ngayang anak tuwa dito pero dako mang pato ningon sa Jesus sulti lang ko kung siya kung buhaton ato ko mabuhi akong anak amo to pag-adto niya buhi din niyang anak pag-adto pa lang niya dahil pagsulti ni Jesus Christ imong anak buhi mo na to pagtanaw sa mga tao dito wa pagabot yung sundalo dito buhi gyud pagsugat, musugat kaya nabuhi ang anak.
Huwag kaya ang Ginoo musulti. Mahitabo ginamo na kung Ginoo sa inyo to pagturo ba, tinutod yun na to na. Kaya nga to ang gialagaran is a living God, a true God, and a real God. He is omnipotent. Naan siya ba siyang palibot ba? Bisa ka na mong sinutyan, girecord na nasa Ginoo. Si David nagingon sa Psalms 149. Ato ni basahon yung Psalms 149. Kay kana manggod si David. Gipili nga hari nga diin ang gahom sa Ginoo nagdala sa iya. Wala na gud siya kalaban sa tibuok kalibutan, daghang may kalaban atong unang panahon nga si Saul mo ay nagdala. Nya say si King Saul nga pinili sa Ginoo mo na magbantay tayo mo pagsalig kang kita Kristiyano na, kita pastor na, kita pari na, kita tuwa na. Salig mo ana mga inuana nga gani si King Saul gipili mismo sa Ginoo. Pero giingnan siya sa Ginoo, namatay siya sa unfaithful death ang iyang kamatayon. Namatay siya kay dili man matinudanon sa Ginoo, nay gisubong kas-an ngayon siya pasaylo, ana siya pasaylo ha. Mo nang naipulong gingon, obey is better than sacrifice. Magsakripisyo mo dire, nya di mo muobe, useless lang gyapon ang inyong sacrifice. Di sa pila ka milyon ang inyong yatay sa Ginoo nya. Wa mo nag-sacrifice sa Ginoo. Mo nang kita karon, kabalo nung sa sacrifice ninyo ha. Nag-sacrifice ta og thanksgiving. Wala na ta nag-sacrifice sa atong sala. Ipasaylo naman itong sala. So ayaw mong ganit din ni Aaron. Mangayo pagpasaylo. Kung sa'y gingon ni David, I will enter his gate with thanksgiving. Mayar and his court with praise. Wala na ni ani na diri. Muna ang mga kasimbahan ng ay altar call pa. Walang gingon, wag manggod sila nag-search. Nga pa ni David sa Psalms 49. Hear this, all ye people. Give ear, all ye inhabitants of the world. Paminawa ninyo kamong mga katawhan. Ihatag inyong dalunggan kamong pumuluyo nining kalibutan. Verse 2. Both low and high, rich and poor together. Labi na kanang mga kamong tanan, both ubo ug taas, dato ug pobre kamo together. Verse 3, my mouth shall speak of wisdom, and in the meditation of my heart shall be of understanding. Kaya ang iyang meditation, kaya kasing-kasing, pasabton yun ta, pasabton. O bitaw, Jesus Christ ningon as a light, nga walay nakasabot, mani karong pasabton yun ta. Nga pa din sa verse 4, I will incline mine ear to parable. I will open my dark saying upon the harp, kanang flauta ba? Harp kanang tulunggon. Namatod pa niya, siya nagsulti nga, nanuman gingon nga, ang iyahang parables o parables niya, ang mga parables ang iyang gisulti, kung nganong dark saying upon the harp, kanang marag dili klaro ba? Nanumang ang Ginoo nagsulti o dili klaro, mga abot ang mga nganong gipaagi pa man yung harp, karon ang tao yun, i-incline yun, unsa ganito Lord? Ana ba? Interesado ba? Manang gingon, unsa ganito tuyo, unsa man yun? So para na ron nga imong pag-Kristiyano, para na, di ka pa pangutana, di? Ako nangutana yun ko, Lord, ganun mamatay man yun ang tao, nga nangalagad ng minimo. Di ba ningon ka eternal life? Kunya ka ng eternal life, pagdawat pa lang ni mo daan, ang eternal life to adito. Makabot ka ng eternal life, nga dili pa lang daan, wala pa kay eternal. Kanang eternal, kanang walay katapusan ba? Nga kay natapos makadiri, imbis gidawat ni mong eternal, nganong natapos makabikos, man shall not live by bread alone. Siguro, wala ng ikaon sa pulong sa Ginoo. Di na bitaw man shall not live by bread alone. Puro lang yung pagkaon. Baliwala lang ang pulong sa Ginoo. Verse 5, wherefore should I fear in the days of evil? Ano hinungdan nga ako maadlok sa adlaw sa daotan, when the iniquity of my heel shall compass me. Sadya ang mga kadautan sa akong mga, kung saan yung heel, tikod, matod pa niya, heel
shall compass me. Verse 6, they that trust in their wealth and boast themselves in the multitude of their riches. Matod pa niya sa verse 7, none of them can by any means redeem his brother, nor give to God a ransom for him. Katong nagtalig sa mga bahandi o nanghambog siyang kagalingon sa kadaghan sa iyang salapi, walay usa ni ana nga makasabot nga diin makaluwas na og iyang igsuon, labi na makahatag ka na og lukat ngadto sa Ginoo. Mingon ka yatag imong kabtangan aron malukat imong kalag dili. None of them, ingon pa ni David. Verse 8, for the redemption of their soul is precious and is cost forever, ceased forever. Kay ang paglukat kuno sa kalag bililho na o wala na'y katapusan. Paglukat lang sa imong kalag bililho na, wala na'y katapusan ang paglukat nimo. Ang problema lang nga nang natapos man ka, nawala may mong kalag, kinawa may mong lawas, nawala po imong kalag. Ikaw karon na imong kalag sa imo ha. Kanang niani ka diri because of kalag ha, because of your soul, dili na because sa inyong unod mo na usahay i-deny na inyong unod aron ang kalag mo anhi. Manang niani mo diri because of your soul, kay kanin yung kalag bisag wala na nay unod, wantos gyapon na sa impierno. Kay mo na ang gibuhat sa Ginoo sa tao dunay nangutana asa man ang kalag. Matud pa ang kalag tuwa daw naglibot-libot daw. Wala ito sa sementeryo. Kung asa ganito gilubong ang imong lawas, tuwa dito imong kalag na bilin. Kay gano man sa pagbuhat gud sa Ginoo atong tao si Adan na abog, dito niya giporma kay tuwa man itong kalag na porma na. Ang kalag invisible man na butag abog ana porma. So kung asa mo ato ang abog, tuwa pud ang kalag. Magpaabot lang to, mubangon to siya. Wala yang gingon. Ang redemption sa ato ang kalag precious, it ceaseth forever, wala na'y katapusan. Verse 9, that he should still live forever and not see corruption. Anong walay katapusan? Na aron siya kuno mabuhi sa walay katapusan o dili siya makakita sa corruption. Diba mo siya nag-corruption? Madunot. Kinsa may madunot? Lawas. So sa ato pa, gilukat ang atong kalag aron kita mabuhi sa walay katapusan. Sa ato pa dili mamatay kay ang paglukat sa kalag ceases forever. Nga naman, that he should still alive forever aron magpabilin siyang buhi sa walay katapusan. And not see corruption, ug dili siya makakita sa iyang pagkadunot. Kanang pagkadunot ba, pagkamatay, dili siya mamatay. Muna ang tinuod mga lagad sa Ginoo, muna ayaw mo kahadlok Diyos. Mamatay, bere mo guway kaon kasalan. Although, sakit man ginang gutom. Sakit ang gutom mo ikapon, kaginig ko gutom diri. Muna ang ningo ko Ginoo, Lord. Ay itang gutom karon. Glory to God. Nagasuplay na kanunay ang Ginoo. Naman, pa niya dihin, for he said that wise men die, likewise the fool and the brutish person perish and leave their wealth to others. So muna hinungdan na, kay iyang makita sa usa ka maayong tao mamatay, mausab na ang buang-buang o ang brutish person, kanang murag mananap nga tao, malaglag, perish and leave their wealth to others. Biyaan na niya yung mga bahandi sa uban. Biyaan na. Muna ningon si Solomon. Kung si David nagingon ni, si Solomon po nagsulti, useless ng yapon. Ang kinabuhi sa tao, bisip pag magpadato ka diri. Kung mamatay ka, ang lain may upahimulos. Manang mingon si Solomon dito sa Ecclesiastes chapter 12. Remember the creator in the days of your youth, before the difficult time to come, na mingon na ka, wag ko'y kalipay. Kaya nga naman, ang wa naghago, mo hinuoy, nakapahimulos sa imo paghago. Wala pangalagin na lang sa Ginoo.
buhatan na, bahalag ilan ng maangkon, basta ikaw na lang kahit po'y maangkon dyan sa Ginoo. Ano panikamuti? Mo na yung gingon din eh. The redemption of their soul is precious. Mo nang gingon nga ang pagpakamatay sa Ginoo ngadto sa cross ni Kristo Jesus. Precious kayo to. Bililon ba? Bililon. Nga nung nangalagyan man ang ka, wa ba ka kahibalo nga bililon kayo to sa katao? Nga ang imong kalag giluwas, gikan sa grave, sa enemy o sa kamatayon. Mo nang precious. Nga nung precious man. Kay dili na mabayran og kwarta. Kanang kwarta sa tao, dili na kahimo nga din makaluwas na og brother. Matod pa ni David, dili po na makahatag og exchange to God nga kanang money nimo. Ihatag nimo tanan, dili na maka-exchange. Bisan pag ikaw magpabuhat anang simbahan, bisan pag maghatag ka sa mga kabus, dili good na makalukat sa imong kalag. Aron ikaw mabuhay sa walay katapusan, isipa nga precious ang redemption. Nganong precious man? Because grave, enemies and death, ang katumbas ana, ang giredeem niya ba redeem. Diya ka gilukat. Psalms 49, mao gyapon chapter verse 8 and 9, ingon pa niya. For the redemption of their souls is precious and ceaseth forever, that they should still alive forever and not see corruption. Dili makasitag corruption, mo na iyang gingon. Sa Psalms 89 verse 48, what man is that liveth and shall not see death? Shall he deliver his soul from the hand of the grave? Unsa man daw ng tao nga nabuhi, nga dili siya makakitag kamatayon, tinuod man gyud na. Unsa man ang tao nga nung dili nga matud pa nabuhi nga dili ka kitag kamatayon, tanang tao mamatay. Maningo siya. Shall he deliver his soul from the hand of the grave? Unsa man ang tao nga di siya kakitag patay, mamatay, iya ba dang maluwas na iyang kagalingon gikan sa kamot sa lubnganan? Una nga ang tao mamatay, makaluwas ka. Sao man imo pagluwas nga gikan sa kamatayon. Mo nang Hebrews ni kanyo nagpahinumdom ng Hebreano na sa 9:27, and it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Mo nang giingon ni David nga diin unsa man ang tao nga nabuhi, di day nakakitag kamatayon, mamatay gyud na. Makaluwas ba siya sa iyang kalag? Gikan sa kamot sa iyang lubnganan? Makaluwas ba siya? Siya ba? Makaluwas siya? Na din ang tao, kinsa man na siya nga nung di man mamatay. Mamatay magyud ang tao, di ba? Kaya appointed yun ang tao mamatay. So, muna hinundan ningon si Job, ha? Verse 5. Chapter 5, verse 26 and 27. Thou shalt come to the grave in full age, sa saktong idaron, like as a stalk of corn, cometh in his season. Sama kuno sa tapok nga mais. Mabot ang panahon niya. Kay mahinog naman niya, tapoko na niya, unya, wala na takabalo. Kauno naman na, kay galingon na, para kaon ba sa mga manok. Manay, ngunana daw ang kinabuhi sa tao nga diin mo ato sa grave, sa diya nga moabot ang iyang panahon full age. Verse 27, we have searched it, so it is, hear it, and know that it for thy good. Munang ningon si Joba, lo this, we have searched it. Mao na, hinungdan nga, mao na ato ang tukion. I-search na to na, i-search. Nga naman Lord, nga naman. Nga naman ang tao, murag sama sa mais, muabot ang time. Nga naman muabot ang time na to in a full age. Mamatay man gyud ta. Nga naman, mo nang ningon sa matod pa ni Job, we have searched it. Tanaw mo na to na. Sayang man lang nangalaga ta sa Ginoo, di ba? Sakit ba nang mamatay? Muhilag manggani na sila. Sakit to eh. Madlog manggani ta.
Mahadlok mga ganit na di kakaon, dili tagaan, mahadlok mga ganit na sultihag, mga sakit ng mga pulong, kaya nga naman, bisag di pa ta mamatay, labi na ka ng patyon ta, usilon ta, hulgaon ta. Mga nga kung ginoon sa inyo, narabay hulgas, kalibutan ron ha. Nakapit na muabot ang gira. Bantay lang yun mo, pero kita dili ta ngay mabalaka. Kaya nga naman, mag-search ta, kung sa itong buhaton. Lagay, bingon nga, kung sa matong buhaton, kanang pag-search, ang meaning sa search, yung pa sa dictionary, maghatag kag effort ba effort. Kung sa man ang effort, strive yun. Strive, labor, o serious. Wanang maghatag tag effort ining ato ang pagpangalagab sa Ginoo. Kay asa man ta padulong kung magira, daghan na yung nga ata man ta padulong kung magsugod ng gira sa Taiwan. Yung mga military sa Amerika na naman sa tuwa, maapil dita. Wala mo pwede dili maapil kay gano mag-design magila sa pulong sa Ginoo. One of the sign of the coming of Jesus Christ is war. Ngano magwarman aron dunay maghari diri. Pag magira dito, mapildi na si Satanas, musulod siya sa ni daog diri, ingon na gyud ang gingon ni Revelation o gi-reveal. Di padayag ba nga ingon na ang mahitabo. Asa man ito musulod ko si accuser nato ingon pa ni Job. Sa sulat ni Job nga sa kakanaog na manumbong na dito nga may tungod nato, may tungod ninyo. Tanawa na mo mga anak panangkano na bautismo man ang tanan pero ngano man ginangay new life. Ano iyang gisumbong dito? Mana kay wa man nag-search, mag-search ta karon. Kung sa mato i-search, kanang tao anong mamatay man, kanang tao nga nganong di ta makaingon nga mabuhi ta forever. Kanang tao nga diin moingon nga nangalagad ta sa Ginoo nganong mamatay ta, wala man gud nag-search ana. Basta importante makapaminaw sa pulong sa Ginoo, makadaig. Kaning pulong sa Ginoo mao man atong light. Tulo ni kaklase atong light, atong dalan nga pag gilakwan dili kalibutan. Kani kalibutan is darkness man eh. Mo nang natay knowledge is light. Unya kini pulong sa Ginoo is a living water. Aron mabuhi ta. A living bread, mga unta. Aron di na ta uhawan kanang uhaw usay. Pait kay nang uhaw. Unya kanang gitawag og gutom, pait ko nang gutom. Mo nang tulo ka klaseng meaning ining pulong sa Ginoo is light, water, and bread. Pero ang tao, makalakaw siya sa kahayag, kung mabuhi siya, kung makainom siya, o makakaon siya. Kaya ang tao daw, yung ni Jesus Christ, makakaon gani sa sinapay sa Ginoo, kung kainom sa buhi, tubig sa Ginoo, dili na siya mamatay, dili na siya uhawog. Kaya nga naman, doon na giprapisi nga din, wabot doon ang panahon sa kagutmanan, panahon sa kagutmanan sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Maundang magyud ta, maundong magyud ta. O bitaw na nga, siguro kato naamtay kasabuta ko isulti ninyo kato yung giamog diri nga iparipil na to ni namang binisulting ko diri nga din ibaligyan ning lugaran ni. Moto pray na ko sa Ginoo, Lord, unya na lang jud kanang mahuman gyud ni. Muna nagsalig ra ba to sa gitawag og time of God, will of God. Kaya ako gani sa tinuod lang pangita mo pastor nga walay credential. Pangita mo simbahan nga walay under sa sect. Kita, ako. Tanan akong kailang pastor na agyud sila credential, halos magani mangayo ko. Di mo ko nila tagaan. Ngayon sa gingon nga pagpamimbro sa 2nd district kay credential na. So gitagaan ako nila kuan. Pero wala ko na ang credential. Di ba ko kawali o wala ko credential. Muna akong gingon sa inyo, willi sa Ginoo nga muwali ko, nga wala ko nagunaw ng credential. At una, di ko muwali, kaya wala ko credential. Kaya ang credential manggod gamit na sa balaod sa kalibutan, parehasong dito ko sa limiputan. Wala ko nang mugos og mga ID sa mga membro dito. Wala ko nang mugos og credential, wala ko nagdalag credential ito, gisugat akong sundalo. Giingnan magpo pastor ko. Giingnan ko na ba kay credential pastor? O gihatag na ko. Mo tong plano to sa Ginoo pero karon wala na to credential. Ang akong credential mo nang Ginoo. Mo nang natamo karon nakatubang mo pastor nga wa ko nahadlok ko waya og gadlok.
Abot anang nagwali na tuwa ko credential. Maabot naman kita paundangon ta sa Ginoo. Ang Ginoo ray mo paundang nako. Muna akong gipaabot. Mo na hinungdan nga din nag-search na. Mo na ang gingon ni Job. Search it. Namatod pa niya. And hear it. And know it. Paminawa o kinanglang di ba una nimo. Nga naman, ingon ni Jesus Christ sa John chapter 5 verse 39 and 40. Mao man gud niyang gingon din yo. Tinuod man gyud, di ba? Mo nang nanaghan ang mga Kristiyanon. Nanagan ang mga pastor. Nanagan ang magwawali. Naputi kadula sa basketball ba? Ambot na lang. Sa wala na po kung ganun hanong na nagwawali. Hindi kayo isuti sa iyo. Nahimo siya pastor. Yung people siya dito sa pita. Pero karoon nahimo siya pastor. Pastor naman ko. Kuyawa. Yung pilting dagang ang tato. Hindi kayo mga pastor. Yung dagang tato na tulog na butang ang dili gusto sa Ginoo sa lawas sa ay ang Ginoo pa ni Jesus Christ ni Apostol Pablo nga kalan yung lawas para na sa Ginoo. Ug ang Ginoo para sa inyong lawas. Wanna do not defile your body because your body is the temple of God. Ma-defile lang na kanang mahugaw-hugawan lang na ang una gyud ya tattoo. Ikadua prostitute, ikatulo pagpatay. Dili na mapasaylo. Naman na dito sa Old Testament. Wala nagpa-remind ba? Yung kayong sao na mahuli naman. Amot lang, God knows na lang. No? Mo bitaw na kung gingo kanay mong lawas, wala nimo hatagig biling nga iya na sa Ginoo. Usa niya pagilis ana. Ilisa man niya atong lawas nga di madunot, pero di na ta mahadlok. Mo nang ningon si Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 30, why we stand always in jeopardy. Nganong magtindog man ta kanunay sa kahadlok. Murag bukdong tawa, kay naatay gitawag og na kwanta ba? Dagandagan na lang ta kay ngano may nagbukod na to. Mo na nga ilisan niya ang atong lawas. I-translate ba? Dunay translation para atong si Nikayab sa langit, una siya Nikayab sa langit, i-translate ng lawas. Diosab mo na ang gusto sa Ginoo. Mo na nimo si Apostol Pablo kinsa may musab niya atong lawas. Kundi si Kristo lamang. Mano yang gingon din sa John chapter 5. Matod pa niya, tama itong gingon ni Jesus Christ. Mo nang nanagkan mga Kristohanon. Unya, baliwala lang nila yun ang eternal life. Chapter 5 verse 39 to 42. Search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Verse 40. And ye will not come to me, that ye might have life. 41. I receive not honor from men. 42. But I know you, that you have not the love of God in you. Tama gina. Mga tao nangalagad lang, pero walay gugma sa Dios. Manang hinungdan niingon siya sa 41. I receive not honor from men. Anong niingon man siya? Kaya mga tao sige lag-honor. Nagtuo siguro sila nga ang Ginoo na honor ana. Yan ang gibuhat nila nga pagpangalaga, pagdaig. Nga din, nag-search lang sila sa scripture, kay diya sa scripture, doon na eternal life. Pero, dili sila muduol kang Kristo Jesus. Araw makabaton ng eternal life. Gibaliwala lang nila ang life ba? Nga mao na atong i-search unsa pagyuday. Na unsa man ato ning life, kabalutan nga na ang life diri unya mingon na ta appointed lang ta. Kay wa man nag-search. Mo nang wala niya gi panikamutan, wa nila tan-awa na ang tao magyud unsa mamatay. Ingon pa ni David, unsa man ang tao nga dili mamatay? Unsa man ang tao nga din makaluwas ba siya sa ayang kalag? Dili. Mo na nga ang pag-redeem sa Ginoo sa usa ka kalag, bilihon na. Mo na nga precious kay nang kung ikaw gi-redeem sa Ginoo. Mo na kung muto ka nga gi-redeem ka sa Ginoo, you are a precious. Ya kung precious gani ka sa Ginoo, adi gyud ka pasagdan sa Ginoo. Precious gud ka.
Nya ang tao wala man nag-search na kung saan nga ikaw mahimong precious. Gibaliwala man nila ang life. Nya, wag yun ang tanang anong mamatay ang tao. Ako, sige ko pumunta na. Ano naman kayong bitaw mo? Nangalagad ko, nga akong jalagar ang buhi nga Diyos. Unya, ano magkasakit ko? Unya, kung magkasakit ko, mangayog yun ko. Kayo sa Ginoo, mag-pray yun ko, buhilat yun ko. Kaya nga naman, sakit kayo, sakit talang kanina, sakit na na. Unya, may na lang, kung makatiming kag doktor nga, amot, ugi gamit pa sa Ginoo, may ikaw maayo. Una nga, aron dili ta nga mabalaka, diretso na lang ta sa Ginoo. Muna ibot pasabot niya. Ingo pa niya din eh. Kinahanglan, ato nang i-search. Unya, kinahanglan mo doon yun ta. Aron makabaton ta. Mamatod pa niya, search the scripture for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testified of me. Kaya nga naman, ang pagtuog yun sa tao, na diya ang life. Kaya nga naman, nag-testify siya, may tungod kang Kristo Jesus, kaya si Kristo Jesus is life. I am the way, the truth, and the life. Nga naman, Lord, mupalo minimo, mamatay malagimi. Di ba mo muta na anak? O nang mingon sa i-search lagi na, ingo pa ni Job. Mala si Job, hapit na mamatay, nagtuo siya, mamatay siya, pero ang Ginoo nasayod. Pero nag-search pag yun siya, kung siya tuyo, wag yung malay si Job, nga si Job di ay gisampol. Gisampol man si Job. Sa Ginoo, di Satanas. Nga gi pasagdan si Satanas, ala sige, kuha na. Pero ayaw di kuha yung life, ha? Pero pagtuo ni Job yun, nga yung life, kuha na yun, mawala na yun siya. Pero mo nang ningon dahil si Job, siguro sugo sa Ginoo nga i-search ninyong life kung paano maging magbili. Mo na nga kita nangalagad sa Ginoo kay nag-search ta about ining eternal life. Kay nga naman mao kani ang nag-testify kang Kristo Jesus nga si Kristo Jesus is a eternal life. Pero sa verse 40, and ye will not come to me that ye might have life. Tama gito gingon niya. Mga tao na dili gyud siya muduol kang Kristo Jesus. Sa unsa pagingon nga wa ni duol nga nagsige magsimba. Wala ba ni deny ba if any man come after me, let him deny himself and follow me, o take up his cross and follow me. Dili mo follow, dili mo deny, dili mo patan og cross, gusto lang ayahay. Sabi niyo ang Kristohanon gyud mo agi gyud og pagsulay. Mabitan kinanglan ilansang ta sa cross, unsang pagkaagi nga ilansang ta sa cross, Galatians chapter 2 verse 20. Nang matod pa nga kung gilansang ka sa cross mao niya I crucified with God, nevertheless live not I. Kaya nga naman gilansang naman siya ni Kristo Jesus. Sa tinuod lang dili nako ang nabuhi. Matod pa niya, I live in the flesh. I live in the flesh, which I live in faith. Kanang nabuhi ko sa unod, pero nakinabuhi ko diya sa pagtuo sa Diyos. Muna iyang pagtuo. Muna nga kung ikaw nangalagad sa Ginoo ni dawat, kinahanglan pag kinabuhi sa pagtuo, muna niya ang kuwan sa Ginoo pagtuo nato. I-search nato na. Kaya mga tao wala nagtuo anong eternal life. Antod karon, mingo lang yapon siya, appointed unto man. Ngano man? Ay bawaran nato ngano man. Mutuog yapon siya, appointed unto man. Nag-search naman mata sila, pero namatod pa niya din sa verse 42, but I know you that ye have not the love of God in you. Kaya wak man sila gugmaan ng life, Diyos. Wak sila gugmaan ng dili mamatay ba? Ang ilang gigugma ka ng appointed to man, once to die, kanang natural yun, mamatay ang tao. Daan naman dito sa Rimaya chapter 8. So itong verse to nga matod pa niya. They choose life they choose death rather than life. Sila gani, gipili yun nila ang kamatayon kaysa kinabuhi mo na pag-abot sa Ginoo. Wala sila gugma ng about life. Nag-search lang siya aron ingnon ba. Pero sa tinuod wala na eternal life. Wala kay dili man muduol sa Ginoo. Mo na itong searching. Mo nang katong gitawag og searching, kinahanglan magatag tag effort.
Ang meaning sa searching yung pa dito sa dictionary is e-port. Matod pa niya diya. Search. To look into or over carefully or thoroughly and effort to find or discover something. Manang search. Aron makaplagan ato. Tagaan ato effort aron makakaplag ta o makadiscovery ta diha sa pulong sa Ginoo. Kung sa mga madiscoveryan rin sa pulong sa Ginoo kung mag-search ta. Kabalo ba mo sa inyong madiscoveryan? Ako nakadiscovery ko diri. Dili lang kay ang life nga akong gidawat sa Ginoo. Kusog. Mo na nga kusgan pa ko glory to God. Na diyang kusog. Ikadua, power. Ikatulo, love. Kung pili ka mag-search anang life, kung na kay life din sa kang Kristo Jesus na kay gugma sa imong silingan. Wala yung demon. Love the Lord with all your heart. And love your neighbor as yourself. Kay naadya ang gitawag niya dito nga din. Gitawag power. Ngayon pa niya, din sa Hosea chapter 13 verse 14. I will ransom them from the power of the grave. I will redeem from death. Walang gingon, taas pa man eh. Oh death, I am your plague. Ginan na sa Ginoo bang matod pa ni Hosea. Nga ang Ginoo daw nagtingon, oh kamatayon, ako ang imong tunglo. I will not pity you. Dili ko maluoy nimo kamatayon. Buntugon gyud niyang kamatayon kuyaw kay na. Kay nga naman gi-redeem ta sa from the power of the grave. Kanang gahom sa grave ba? Kabaw mo si gahom sa grave sa lubnganan, mahal ra pa magpakalot. Mahal ko rin. Tao naman ang pagpakalot tandaan. Kamo na mo yung St. Peter. Okay lang ka ng St. Peter, nga tanong nakagit sa langit ba, si St. Pedro, di ba? St. Peter, pag nga naaguli. Muna yung gingon din eh. Giransang tayo from the power of the grave, kay gamanan yun na. Muna gingon si Isaiah, sa diya nga si Kristo ni ani din eh, sa tinuod ang giprapisi na kanak si Kristo mo ani din eh, i-annul na niya ang agreement of grave. Doon naman may agreement daw ang tao sa kalibutan nga muuyon siya nga diin ang grave mo na ilahang balay. Mo na padulungan ba, di ba? Gani ningon si Solomon nga ang tao si Job. Ang tao daw nga mangandoy ana dili na moabot nga kalit lang. Niya pag-abot ana daw malipay sila. Ano man, ra ana ganing nagbidridin. Mangandoy nga mamatay kay kapoy kayo. Kapoy kayo. Pila kakatuig, naghigda lang kay wala ka. Nangandoy na sila. Muna gingon sa Bible. Niya, pag-abot na yung kamatayon, lipay na sila. Lipay na po ng mga nagtanaw, mga labuan sila ay salamat at pahulay rigid siya. Kapasalamat pa. Pero pertine din sa kita. Muna ang gingon, wala magunin na ito, gi-search ba ka ng ang Ginoo is a true God, a living God. Naghatag siya kinabuhi na ito. At kung una palang daan, gisit niya life and death, but choose life. Because death is a curse, life is a blessing. Dili na nato na mawala. Muna, gilukat na death from the power of the grave. From the grave to the sky. Ang sakit ito una. From the sky to... From the earth. Kuhan mo ang kantahan na. Ako, mukhang dito na ba? Gikan sa lugnanan hangtod dito sa taas. Di, kuhan ba? Dilukat ta. Muna ituyog sa Ginoo sa tuwa nga kanang redemption nato, kanang nagpakamatay si Kristo, gi-redeem yun ta sa grave, grave. Manang ningon si Job, ayun ninyo ulat nga inyong balay is a grave. Dito na mumupuyo. Noon, wak na mo ihago dito, race na mo, kaya di naman mo manlunga, di na mo manlaba, di na mo kasaban, wala na, happy race, peace yun, di ba? Pero pag ikaduhang kamatayon,
Muna gingon sa Bible, day and night, forever. Muna gitawag everlasting punishment. Gusto mo og everlasting life, nya wa mo na una ng everlasting punishment kay kung dili mo makabatunan ng everlasting life, sa may atong mabatunan everlasting punishment. Muna gingon sa Revelation, muna yang gingon diri ni David sa Psalm 111 verse 2. The word of the Lord are great, sought out of all them that have pleasure therein. Ang buhat daw sa Ginoo dako kayo. Gipangita ni sa tanan nga manahimuot ini. Kinsa may nahimuot sa Ginoo? Kinsa may gusto og life? Buhat ra sa Ginoo ng life. Manay ningon si David, the word of the Lord are great, sought out of all them that have pleasure in them. Katong dunay kalipay, katong gusto og kinabuhi. Kanang dili nang ingon natural, idara naman ta. Ning ako mga kaubang sa mga pastor ba kung makaduog lang sila ini, bala na. Ang madok man ko malipay ko nga makasulti ko nila. Kay mo man gingon sa Bible. Namatod pa niya, ginapangita gyud ni atong mga tao nga gusto ini. Pero kanang tao kay appointed man, kamo gusto man siguro mo appointed once to die. After this, the judgment, kakuyawan ng judgment, kabaw mo sa ng judgment. Okay lang nag-judgment seat of Christ, the white from judgment. Naka ng judgment din sa kalibutan, hukman ka din sa kalimutan, kanang banan pa ka ba, wag ka kabalo nga, acquitted ba ka or guilty ka ba? Gusto pag mag-plead mo og not guilty, nya kayo sa taman guilty man kita diri. O kita nang gi-redeem ta. Sabi nimo sa tinuod lang kini atong papangalagad sa Ginoo mo sama ni nga gi dalagita sa korte sa hukmanan gani. Mas gutan ra nato na mo nang gingon nga kita nahimot ang Kristiyano dili lang kay baliwala lang ni atong life nga din nganong nangalagad man ta sa Ginoo mo ni usa ka butang nga research gyud nato. Kung unsa na ang gamhanan nga Diyos nga numan nga wa man tay gahom. Wala yang gingon gilukat sa gahom, gikan sa grave ug sa kamatayon. Nga mao nang pangitaon gayud ang buhat sa Ginoo dako na ginapangita na sa tanan nga malipay ana sa Psalm 34 verse 4. I sought the Lord and He heard me and delivered me from all my fears. Tanan akong kahadlok. Si David nahadlok na mo na iyahang gipangita ang Ginoo niya, naminaw ang Ginoo sa iya, mo na inungdan ang Ginoo nag-deliver sa iya sa tanang kahadlok. Kay nga naman gipangita man gid niya. Mo nang gingon kinahanglan mangita ta, gadi ningon si Isaiah. Seek while he may be found. Call unto him while he is near. Tawga siya samtang doon pa, pagita siya samtang makaplagan pa nato siya. Muna nato pangitaon na siya. Ang Hebrews chapter 2 verse 15, and delivered them who through fear of death were all their lifetime subject to bondage. Iyat ang luwason, pinaagi sa kahadlok sa kamatayon, nga mao ka na atong lifetime subject to bondage. Lifetime na sa tao, mahadlok o kamatayon, yamingon ka wa ka mahadlok. Kung di ka mahadlok, wa man ka diya sa Ginoo. Ang tanan nga wa mahadlok sa kamatayon, gusto kamatayon, manang mingon, natural man na, appointed mo ka. Wa ka nahadlok ka ng kamatayon, basta rago, pag-search ragod. Nagtuo ka nga wa manggani ka na resurrect diri aron di ka mamatay. Ya namatay ka, resurrect pagyahapon ka. Bulahan ka to nakaambit sa mga pagkabanhaw kay ang ikaduhang kamatayon walay dapit niya. Kunya kung wa ka kaambit, sigurado ikaduhang kabanhaw. Idang kamatayon nagi dapit nato. Sabi na ayaw gyud mo tungod sa pangayo gyud sa Ginoo nga di mo matay mo nang waani gyud sa dili. Mao man atong life. Kung magpabilin ta, moabot yun ka sa eternal life.
ay dili ra ibubo sa Ginoo katong gitawag the crown of life. Ang crown nato abi nimo eternal life, eternal glory, eternal rejoicing. Wala mga eternal, mga wala na katapusan, ang atong pag-rejoice diri matapos lang ta. Wala yang gingon dinhi di David. Iyang gipangita niya naminaw ang Ginoo ni gilukat siya gikan sa kahadlok. Ang Hebro nagsulti, gideliver ta sa tanan natong kahadlok sa kamatayon nga mao kana ato ang lifetime subject to bondage. Na bondage kita ng appointed unto man wants to die. Bondage mo kita kay mao man ang gusto, mao man ilang gusto, mao po na itong gusto. Huwag ka na nag-search sa pulong sa Ginoo kung sa'y gusto sa Ginoo. Sa Roma chapter 8 verse 15, for ye have not received the spirit of bondage again to fear, but ye have received the spirit of adoption. Sa diya nga nidawat ka sa Ginoo atong nadawat, kung nidawat ka sa Ginoo atong nadawat, spirit, not bondage again to fear. Dili nang naalang gyapon ta sa kahadlok. Wanang ayaw mo kadlok, wa mo'y kanon, wa mo'y sudang, wa mo'y trabaho, ani mo diri. Abi no, nagtistingan man ako na nga gutom ko niya ni ko diri simbahan, nawala lang kalit. Pero ako naguna-una nga maanak ko kay pasmo. Kung way Ginoo, pasmo gyud ka. Kay man shall not live by bread alone. Mabitan ang mingon sa man shall not be bread by die o live by bread alone, but also by the words of God. O wala kita dili, di ka mo tuwa na, kung maminaw mo pulong sa Ginoo, di mo mabuhi. Kung maminaw mo ana, niya ang pulong daw, mabili ninyo. If you abide in me, my word abide in you, we shall ask na, what you will. Sa may gusto ninyo, ayaw lang ng replano, ayaw lang gwapo ng balay. Kanang gusto lang ninyo ba nga, Lord? Kabalog yun nga, gutom-gutom yun. Kung busgon mo sa Ginoo, basig kalimot pod mo. Walang gingon ni Solomon, ayaw ko padatwa, basig kalimot ko. Basig kada Domingo, mato na inuon ko sa Jollibee, Pintiton, Xiaoping, Macdo, isa pa ng mga pandya, mga inasal, dato naman. Ana man ang mga tao, di ba? Kalimot na si Ginoo. Yan, mangita na, o gwapong plaster kay na may ikabuga. Sawa pa, di alam sa way ikabuga. Mana ang subject nato to bondage. Na bondage kita. May gani kita bondage sa ang bondage ni sa mga Israel cruel kayo katong dukat sila ni Moses. Kaya ano man, alos na lang magtrabaho sila kung maluya lang guys sila patyon ka nagditso ni Paraon. Kuyo keto. Di manggod sila matinuon, labaw pa sa tanan, naato sila sa Egypto kay nawala na manggod si Abraham, Isaac, Jacob, nawala naman ang mga powerful na tao sa Ginoo. Mo nang naadto sila dito sa Egypto, gipagawa na po sila ni Moses, pagbalik sa wilderness, nawala na po si Moses, nabalik na po sila dito sa mga kalaban nila nga pilihon na sila pirme. Mo tong nangayo sila gari, si King David, mo tong nagbadaogon, mo tong natukod ang templo gyud sa Ginoo nga tabernacle, di ba ka na sa templo. Mano yung gingon din sa Roma chapter 8 verse 15. For ye have not received that